Bueno, ang suwatan po karon tumatagan og pagtagad pinada kinis usa ka babae man eh. No? Babae. Ang magpatawag na kinisangan nga Lily. Gibawatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. May galang ate ang sender si Lily. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga namatay. Kaysa wa pa ni siya mamatay na ani siya mga panugon. O kung unsa man ang iyang mga panugon, inyo ning mahibaw-an ron. Ingnon ko anis pagsugod. Di kasubo ko kaayo, Mrs. Mister, kinanglang basayod mo sa resulta sa eksaminasyon sa imo pa na, Mrs. Kay ngano di ay dok, unsa di ay sakit sa kong bana. Bitaw, Dok. Sultihin lang ko, Dok. Total, ako andam naman ko mudawat sa maturan. Kaya kong misis, ready naman sa niya. Mas maayo hinuon kung mao ka na. No? Bueno, base sa resulta sa laboratory test, ako nakita dire nga ikaw, mister, may cancer ka sa utok. Unsa? Stage 4 na ang maong sakit. O lisod na kini nga ayuhon. Stage 4. Ngano ka mundo ay katawa ra pagud ka diha. Ako diri, pwede na lang kong hila kunya ikaw may katawa kay nundag maayo. Natungod kaya nalipay ko sa resulta dahi. Ala na yapag ka mundo, nalipay ka nga doon na kay cancer sa utok stage 4. Oo, dahi. Tungod kaya na-prove nga karong adlaw, doon na gini kayo utok. Doon na kayo utok. Pero cancer lang. Padya oy pulos ka lang yun ang kauda. Nalimot ka dahi, ha? Ang sa una, kadaawan na to. Moingan jud ka ni mo, moingan jud ka nako. Dahil kagingong panganagamingon ka. Wag kayo utok mundo! Wag kayo utok! Oh. Karoon na prove na nga doon ako yung utok. Salamat, Pero doktor. gi-cancer lang, mister. Mao na, gi-cancer lang. Ilo mo ay kapoy pero yung duha. Ang imong kinabuhi, mister, may tagal na, no? Labing dugay, mga 1 month. 1 month. Ano mo katawa man ka mundo? Maayo nang naibaw ta para makautang tagdaaday. Daghano na itong utang o ikamatay na ako. Impas na yun. Sakit kay sa kundughan ang kasayuran nga may cancel sa utok ang akong bana. Sa pagkatinuod lang, nakahilak din kong maayo dito sa klinik sa doktor, pero si Mundo mura ra magwa. Ukay budi o adon waindakaw. Amonyakan mo pigapanaw. Mawawa ko sa akong kurso sa hida, pero sige lang, nakalimot ko. Yan niya, si Lily ay. Dahil Lily. Mundo, ayaw sa palabig panindot anang imong kanta, kay og mawa na kami ngawon gid minimo. Pastil lang. Basta kayo maunay timanay dahil. Mawa na gani ko din sa kalibatan. Gusto ko nga happy ka. Mao ba hanggaw man ka mundo eh. Unsa na ko pagkahapik mamatay kang hanggawa ka, hay simbako lang. Bako, usay simbak ko ba? Ko, ano simbak ko? Kitang tanan ato matapadong. Ha? Gani? Wa gani siguro nga. Mauna pa ka na ko. Uy, simbako ka na mundo uy. Ditan ka na ikaw maguna. Mauna diha. Ha? Smile lang ta. Ay lang kadlo. Kay kitang tanan ato tapadong sa laing kalibutan. Uy, unsa gutaon mong gutaon? Nga nung magisgot mo anang kamatayon, oy, nangabuang na mo? Oy, Mga buhi pa gani mo, nagisgot na mo, anak? ay, nay Frida, so nay praktikal lang na iba, kay bisan kinsa nato, nay bawo kun kanus at ako aos Ginoo, mao nga kinahanglan nga preparado na tang daan, kinahanglan andan wata mo dawat sa kamatuoran. Sa pa ay panghilo mo, eh. Murumog mga buang da. Nay, kamo na ibaw na mo yun mo sa akong sitwasyon, may sakit ko nay, ug ang akong sakit, way kaayuhan. Kining nakita ninyo karon, mauna ni akong sakit. Pero sultihan ta mo, gidawat ta ni nako, mahimong ugma, sunod adlaw, o sunod tuig, wa na ko. Mao nga, pangandam na lang mong daan, ha? Nga mao'y gusto ko nga, kung mawa na ko, di ko gusto nga, adunay maghilak, nakasabot
mo. Tama na mo doy. Awaragot ka? O pag gani pagsisgot na ako, muhilak na ka. Hilak naman ka din ha. O pag gani ko mamatay, Ilam na lagi niya. Mga aap ko ron. ayaw day. Mauwaw ta. Nga na mahuwaw man ka. Bati kay kag naong gusto mo. Kinsa mo kurong tawhana amo gwapa kun muhilak. Kitang tanan basta muhilak bati gid itong naong. Basta tibanin ninyo, mamatay na gani ko, di ko gustong dunay muhilak. Kung doon na galing muhilak ninyo, dili ko makapadayon sa langit. Magrigor ang akong kalag. Balikan ta mo dinhi. Ilam ka, binuang da mo do. Diba, ubiyag yung kahang talawan kay ko ng multo-multo. Basta ko mundo. Ay jud binuang yan ang multo-multo nimo ha. Guys, kung di mo gusto magmulto akong kalag, ayaw yun mo paghilak sa akong kamatay. Don't cry for me, Argentina. Don't worry, be happy. Mundo. Bilib lang ko sa akong bana kay bisan sa iyang nahibaw-an nga kamatuoran, mura lagwa, pero mailang ang murag nagkaluya na gid siya. Day, Lili. Sa bakatot na diha. Dili ko katuod, Day. Ugma, katapusan na sa buwa. Nga naman nag-uol ka kay tingbayad na sa utang. Mao na ning giingon sa doktor nga 1 month ra akong kinabuhi gikan adto napakita ta sa doktor. Ugma, mao na nga akong katapusan. Ug mao na nga akong expiration date. Mundo. Pwede mo nyo. Sa naman saan? Pwede ko mapascore last full show lang. Ayo da mundo eh. Masaya pa kong mata ugma kay mangumpra. May mang kadya kay di naman ka mo mata. It's tingala na to, Day. Pero, dili man ka ha. Ay, matiwas pa lang ka diha. Di na hinuon ka kaabtag ugma. Tuog na lang diha oy. Okay. Basta maon pa. Tumana ako. Dili ko gusto dunay mo ilang. Pina ikaw ayaw pagkilak. Kung mahimo, katawa lang. Sa? Bisa sa adlaw nga magdagkan ang pangadji. Nako dinis ato ha, nga ako sang paghaya. Huwag maghilak, nakasapot pa mo. Kung mahimo, paglipay ka mo. Kunya iniglubong ninyo nako, gusto ko nga ang iputukar ninyo samtang naglakaw ko. Iputukar sa purlon sa mga tao nga buhato na ko sa lubong. Iputukar sa purlon ka na. Dang, dang, dang. Dang, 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 dang. Akatong TikTok? Yes, you got it, TikTok. Umay gusto na ko nga kanang mga tao nga magato na ko sa lubong samtang magtukar sa TikTok. Magsayaw sila, musayaw. Pagkakidot ko di ay. Magmaplipayo ng akong kalangan na day. Kung matuman ang tanan kong ipanugod. Kung dili, kagunta mo. Kumot sa ito'y ani kahasol ba aning mamatay ka mundo eh. Pagkakidot ko di ay pe. Ang tinuod, nagsakit kid akong dughan tungod kay gibalibara nako ang gusto sa akong bana nga mujirjir. Pero nagbalaka manggod ko nga tingalig matiwas ni hinuon siya kay may kibatik gud. Hangtod na pagkaugma. Dong, init sa baoy. Nagutan ko. Higop oh. Makaayo ni nimo. Dong. Oh. Siga naman lang yung mata. Oh. Tayo pamurag. Murag ko naman yung maginhawa. Dong, mundo. Dong. Bana ninyo ang akong gipanugon. Dili ko gusto nga dunay mo hila. Oh. Labi na ikaw. Kung mahimo, katawa. Katawa. Dong, mundo. Dong. Patay na ka, dong. Dong, mundo. Dong, mundo. Dong, mundo. Mas mundo. Mas mundo. Namatay gyud sa mundo nga akong bana nga wa ko hatagi kalisod. Naibaw ko unsa ko kapinanggas akong bana bisan permi may mag-away, magkauli ra sa dayon mi kay siaw magkatong tawhana. Mugit ako namingawan niya ang iyang pagkasiaw ug ang iyang pagpasiaw. Unya gidagi hapon niya hangtod sa iyang pagkamatay. Wa pa mo abot ang haya ni mundo. Wa panay padong na kunungan ni. Ay, kaluoy sa taon. Nay,
Ingaw, di ko atong tawana kay si Aw kaayo. Nay, ay nalagsulti anak kay basig makahilak po niya hinuon ko. Nagtugon ra bag ito nga di siya gusto nga dunay maghilak siya kamatayon. Basig kagun unya hinuon ta adto. Maog yun. Kinira pang tao nga mamatay sa grado kaayo. Unya ka ng ilang mga panugon, kinahanglan yun nga tumanon. Kay kung dili tumanon, matut pa sa mga katigwangan, dili ko mahimutang ang ilang taad. Mogit na hibo sa di kita manghilak. Nang Lili, nang Oh. nangita ni mo nang. Ha? Manager ko na siya ni Mundo sa ilang trabawaan. Oy, Na? na ako no ilang manager li, oy. Wala na aday Sir Willie. Ako lang talaw sandiri nang Lili. Paliw ko dyan ha, palahusa nga riday. O nang, May cancer dito siya. Wala siya musulti na ako. Ang iyang ingon nga, mubakasyon lang siya kadiyot. Ina siya, ipamati nga kinanglan ko ng pahuway. Pero siya magsulti sa siyang sakit. Cancer iyang sakit, sir. Cancer sa utok. Ay, condolence lang ni mo, misis, ha? Sabi mo, pabida, kisiyangan di may pagkahanaw ni Juan Don Mondogin. Pagka mayong tao, may siyang trabahante. Makalingaw siya kay siya ang magtutawa na. Tinuod kit Oo, ka, sir. mapuman pag yung kwarta siya mga kakauban. Tinuod kit ka, sir. Sawa pa siya mamatay, may gipanugon siya nga kung mahimo, walang kit kuno'y maghilak. Kung mahimo, maglipay ang tanan, way mag-uul. Lugid ka, no? Aw, misis, ato ginang tumanon. Kay lisod man ang panugon sa patay nga di tumanon, God. Basig magbulto na noon. Maugid, sir. Dali sa sir, snacks ang ari. Kape Unsa na may lang. imo, kape? Kapi na lang, kapi na. Sige. Adiot sa sir, ha? nang Lili, Day. may naabot ka purlo nang. Ang haya na ni Mundo. Salamat, Jinjin, ha? Pasudlon to nang. Natural, day. Uy, asan din may pahaya sa gawas? Aw, apinakog ato na sa gawas iputang angaya. Sige nang, akong ingnon. Mga kasama, mayong gabi ninyong tanan. Akong mga pasalamat sa inyong paghahin og panahon. Pagduyong sa among mga kasubanan ni ining pagpanaw karon sa akong bana nga si Mundo. Tingali, mahibong mo kung nganong wa mo'y nakita nga bisan usa na mo diri sa pamilya nga naghilak o nagsubo. Tungod kay mo gid ni panungkon ni Mundo sa wa pa siya mamatay. Mo'y gusto ni Mundo nga sa iyang kamatayon, way maghilak, way mag-uol, way magsubo. Kinahanglan ang tanan, magmalipayon, bisan pa mas nahitabo niya karon. Tungod kay siya malipayon man nga pagkatao. Gani, kamo mismo, nasayod unsa siya kasi aw, unsa kahingatawas Mundo. Og mo ginay gusto niya, nga bisan kinsa nato nga iyang mga suod, mga mahal sa kinabuhi, di mo hilak, di mag-uol. Kay matod pa niya, kung di nato tumanon iyang mga panugon, di mahimutang iyang kalag. Busa ato ipakita nga, nagmalipayon ta. O siguro ko nga magmalipayon usab siya karon sa iyang nahimutangan. Busa, why mo hilak? Ay, way mo hilak. Why mag-uol? Why mag-uol? Kinahanglan everybody happy! Hooray! Hooray! Para sa mga namilaw karon, ha? Bigyan ng jacket yan! Yay! Si Mundo, sir! Bigyan ng jacket yan! Gihimo na lang gid namo ang gusto ni Mundo bisan og supak sa kong kabubuton. Unya miabot ang adlaw sa paglubong. Nay Frida, ilubong na nato sa Mundo nay makapahuway na kita human siya malubong. Nay, basig mo hila ka diha ha. Hinumdumi ang panugo ni Mundo. Wa man ko makalimot, day. Yang anong mura man kag nakuol. Ay, di lang yun ako mapugngan, day. Mura kahilakon, gud. Ayaw lagi hilak nay. Kagon ka atong Mundo. Ay, binuang diya, oy. Bus ay pag-uul-guul diha kay basi magkahilak kinuong ka diha. Paglipay kay mo ni gusto ni Mundo. Oh, maglipay ko. Kana na haraman dai na. Sige. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray lagi! Ana ba? Okay, sige adto na ta. Nay, nasuod na ang lungon sa purlon, sige na. Nasud na lang, Lili. Oo, nasuod na. Sige adto na ta. Ang music ag giingon ni Mundo, ready na? Ano na nang, ready na. Sige, adto na ta ninyo. Ato nang ihatod si Mundo sa katapusan niyang pahuwayanan. Dali na, music.
Gituman gyud namo ang tanang panugon ni mundo, pero daghan man ang misaway, kay lagi wa kuno na mo hatagi og respeto ang patay, amo kuno gikabuangan, among gibugal-bugalan. Wa na mo hatagig bili ang sagradong lubong sa usa ka patay kuno. Sayop magudi ay nga mao man ay panugon sa namatay. Mo na kong problema ron kay nakakita jud kog away tungod lang sa mga sulti-sulti nga di kuno maayo among gibuhat. Sayop di ay tuoy ang pagtuman sa panugon sa namatay. Di kuno pion sa manug kamo ang pasultihon. Lily. Hello. Good morning, ba? Good morning, ba? Sa tanan. Pag-aulan mo, good morning niyo diha. Sa tanan. Roseville. Talisay ba yung pagpamina? Atong sinder, Ate Pres. Si... Babae. Doris. Lili? Si Lily. Lili. Si Lily di ay. Lili ba? Hapon man na ito, Doris. Ano Lily. na problema siya pagkagipanugon siyang bana mag-aligri niya Lili. ini kamatay niya Si Lili di ay, si Lili. Way mo hilak Nga, way mo hilak. Ini Mag-TikTok. kamatay sa bana. Nindot sa diyang... Tindot sa doy. Aligri sa nilang lubong, oy. Pero katong gigon nga, daghang kuno ni Kuan ni Lili. Comment Kay nga nila. no, Dili, wa wa ata respetar rin lang hospital. ito, no? Para na ako Goliath, inana bitaw kana bitaw mamatay no nya ang mga igsuon o niya magkasulob og di ba kani ato di gyud Black. masulob og kanang mga dark colors nga puwa, orange, maroon, yellow, ano light color Black yun na, Ate black Pres. yun or white. Pero para nako dili man basihan ang imong gisulob sa imong gipati. Di ba? Ang kanang inana bitaw nga pagkaturing atong unang panahon sa tungyera nga namatay ako yung suon. Pagko nagpink ko, Kabaw ka din na Ate Pres, kanang sunod tayo na sa Chinese mong guna mo siya. ba? Sa Chinese na siya. nagpink ka Nagpink ko, dili nga sa lubong kana bang gilubong na kanang mga ikaduhang adlaw ikatuligaw kada trabaho man ko nagpink ko nya ingon pink pero para nako dili tungod kay sa imong gisulob mada ang imong gipati. Ano, kabatay ni Jesus Christ, si Maria, nagsulob nitong itong mga kuan. Wa, oy. Katulad sa nina nga plo. Si Nina Mga Mary, wa, isag unsa, ang imuhang kasing-kasing mo ay nagkuan. Ang ako na ibawaan sa amo sa kakaraanan Ate Pres kung mamatay ka ni ang inahan Di sa tingali maayo nga puwa gyud nga imo gyud. Dili Ate Pres, abi mo. Og ang Chinese sa una, og iniglubong nila nagpuha pa, puha sa ta. May sunod-sunod. Sunod-sunuron man ta. Kay kana nga tradisyon Chinese man na. Masinahon tanong. Oh, itong puti ilaha man na. Wa sa atuwa, wa man na sa atuwa sa una. Kanang kuan, kanang Christmas nato nga mag New Year, di ba? Magkuan jud og mga prutas di gikan. Chinese gyapon. No, dili man na ato, wa man tayo ana. bitaw, wa. Ang atuwa. Mo lagi. Kanang sa una butangag sumagod karon dili sa ingon nga kuan ha. Sumagod kanang nailubong Chinese na black sa kanang mga sakyanan. Kanang Unya isulo puti. kanang mao na ilaha. murag panakton. O mo nang karon isunod na sa ta. Wa na tawag black puti na sa tanan kabantay ka. Sa una black mo gito isulob. para kay captain nga gilubong nagtsatsa ang mga tao Gikuan gyud to gipangayo. gitugo niya nga kamatay niya kinahanglan nga magsayaw og tsatsa nga maghatod sa menteryo niya kinahanglan ang iyang lungon pink Wa gyud magboto bisag. kuan man to siya kana parehas man namo to siya kategori di ay. dito man gyud dito man gyud pink ang lungon unya nagtsatsa nagtukar og tsatsa padung sa lubnganan mamayang tugon Bitaw no kay Bisag ka ng revision natin pres sa ato sa Katolik dili man na cream kang Krime? kada India man na siya sa India man na. mga karaan nga ibutang ra ito sa mga kahoy niya dauban ang kahoy. Mao lagi. Mao na nga sunod lang lagi ta. ay sa dili pa mo sa Next parido. maghisgot man nag-aligri siya Next parido. Tay sabam. Matampo sa Halimbawan ba, nga nanugo na akong akong kaliwatan sa una po, labi na sa mga kuwan. Dili siya pa imbalsamar. O di pa siya pa imbalsamar. ing ana Tulo na kadlaw ko nung tao. 24 24 oras. na ko taw batay Panubong din siya. Kung tao ko nung patay na niya, tas-tasan pa yung lawas. Doble ang patay. Dubli patay. mao man ni tabos akong ginikanan Mao na mapresina. Namay siya panahon nga ang tao, bisag ihaya siya, ubangon unya,
Nya kita kuan kita sa sana. Ang O, naay ka nang Astral travel. gihaya pa niya ahilabti. Mabalik ang iyang Astral espiritu. Travel. Mabalik ang iyang espiritu. Kanang dili pa dili mo. Mabitang uban, dili pa dayon ipa Balsaman. imbalsaman. Waton usa. Kay Waton sang pila ka kay na may minuto. espiritu nga lakawan. Waton sang pila ka oras. Mura mi tagare kadang gulang siya. Lakawan espiritu suruyan ba? Dugay kay balik. Mela kay mo balik dayon. Ang ako tiyo namatay, Oh. tulo ka oras, isunod ta sa lungon. Oh. Nibangon mong kuna na ngayog lugaw. Tanaw. Igutom, gikan to nila kaubam. Niya, abi di mo sa ipong, ingon ako mama, uy, Jose, ang samang ka, nga diin man ka siya. Ni kuyo ko sa tamang ginikanan dito sa Tagaytay, kami kiglungag. Nangaligo sila? Dili, magkiglungag ug maes na bagong sanggi. Di ay. Oh, nabuhay siya. Pero after 3 months, namatay na good siya Namatay siya gayon. dayon. Ay, sa atong paambitan kini mga Ay, sa katigili. O sa imo. Sa imo pa. Lubong gibuhi. Namatay. Di ka gibuhi. Bada pa siya. Wala lagi bersama tu siapa ni atai tiko na nabuhi na karo. Ay, Buhi na kayo. Bada pa Wala siya. ko kaon na gini. Pas, tabi na pas feeling ko dito. Ang kaning kang giling. Ato kay Sanomin ka. Kapot. Di, ang katong kang giling, ang istorya ko na timan. Ang katong kang giling, istorya ko na timanan, o sarag yun. Saan? Hindi ta pre, oy, patay ni mo sawa. Ay, ako sa uyuan, ako igagaw sa paggagawa nako, uyuan sa paggagawa nako at inana sa ate pres. Yan na. Namatay siya pag taon-taon mga pila ka oras na buhi. Unya, pagbuhi niya, nanambal. Di bersama gyapon. Doon na to siya. Oh. Dito na to siya. Lan. Oo. Sa, ang iyang espiritu naglakaw na. Oh, nanambal siya. Ay, uban ko no, ana ipambalikon. Nabuhi siya pila ka semana, nanambal siya, namatay sa gyapon siya balik. Magpaambit sa ata, para ang kuhan, o. O kaarita, Ang katungkuan ba? o kaarita sa balang kasulatan sa Ecclesiastes, no? Ecclesiastes 7, versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay ang mga buhi kinahanglang pahinumduman kanunay nga ang ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Og ari pud ta diri sa kuan, og ari pud ta diri sa Revelation, pahitungod sa pagpanaw na unya nato, pahitungod sa paglakaw. Giingon man dire sa chapter 22 verse 12 ningon man si Jesus nga mobalik ako sa dili madugay nga magdaganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Now kini gihisgotan ni nako kay may tungod ato nga paglakaw niya. Apan katong giingon nga gituman sa iyang asawa nga nakita siya kaaway kay gisaway siya sa mga silingan. Para nako kanang ay ibaliwa na lang na basta kay gituman nimo ang gitugon sa namatay kay sa kakaraanan dili ko na maayo nga dili tumanon kung sa gitugon. Mabita na, nangutanas pa din ubod anan sa iyang kuan humili ati pres. Unsa ang kinabuhi? Ikaw ba unsa man kinabuhi? O ikaw ma'am, unsa ang kinabuhi? Mao na pagutan ni Father Ubod. Kinabuhi, wa kay kuy ana na. Wa pa na mabot sa gugo. Unsa ang kinabuhi? Ang kinabuhi kuno ang Ginoo. God is life. Oh, God diba? is life. God is life. Mao na nga kita kuno usa ka tawo komposta sa duha. Kinabuhi og kalag. Di ba? Ang kalag-kalag mao na ang God. Ang kinabuhi mao ning lawas no ratong tao. Mao na yung nindot kay pagkakuha ni Father Ubod kana ko nindot kay Father Ubod sa medyo komedyante siya bro. Pintok sa kay minulti. Father Siano Ubod. Sa ato pagkato yang gipanugon nga mo ni mag-aligre at tulo niya siyang lubong mahimong ingno nato nga kadto sa iyang pagkatawhanon. Sa sa iyang pagka-espirituhanon adunang pud tingali to sa mga binuhatan nga maayo. Wa man dili ko sa lawayon kay iyang banat nga dire. Dili sa lawayon. Kuha lang komedyante. Ba mao na yung pangayo gali siyang bana nga ayaw paghila kay komedyante man siya. Ayaw maghilak, ayaw magkuhan. Mao to nga nag-TikTok yun sila pag lubong. Dito tatanawon kay gatiktok sila. Okay, nayaw ko sila kanang pinaisa-isa ka mo to. Pero lain. Daga nang uyog atulan kay wala mag-TikTok. Pero lain man to mo silingan at press nakadungog ko sa pikas balay. Kay Niya nang kon asawa. Uy, nabuhi mo di pali. Slide mo siya. ito iya. Dili to, Balik. TikTok iya. Sa may iya. Nanuktok sa pikas ba?
Mao gyud. Dagan sa hapon papunta ka dito tulumanon.